korupsyon. Mao kini ang tataw nga mensahe sa mga progresibong grupo diri sa Sugbo atol sa pagmarsya nila sa Human Rights Day. Pasaka o kaso para pahilumon ang katauhan nakigbisog ug naningil. Nagpahigayon og rally ning Martes sa buntag, Disyembre 10 tuig 2025 ang mga sakop sa bayan Central Visayas, Karapatan Central Visayas ug laing-laing progresibong grupo sa paglaban batok sa korupsyon sa nasud. Ilang gisugdan ang kalihukan sa Fuente Osmeña Rotonda ug mimarcha paingon sa downtown area. Kini atong gipahigayon karon na protesta pagsaulog ni sa kasumaran sa International Human Rights Day. Bisan pa man sa mga panglapas sa tawhanong katungod, paisugdahan sa kagamhanan ni Bongbong Marcos, naagihapon tay daghang rason para iselebrar nato ang tawhanong katungod tungod kay padayon ang pakigbisog sa katawhan para matagaan og gustisya ang nahimong mga biktima sa mga pagpanglapas. Sumala ni Tina Romulo, usa ka student activist nga miapil sa kalihukan, mas makita karon ang presensya sa kapulisan atol sa mga protesta bisan pa sa kahapsay sa mga rally. Dugang ni Romulo, nagdala kini og kabalaka sa iyang mga kauban mahitungod sa giingong red tagging sa mga estudyante ug aktivista. Nga matud niya, nakaapekto sa ilang pagpadayag sa ilang mga baruganan. Gawas sa among tunghaan kung asa permi na ay police presence gawas sa UP Cebu man mismo unya just recently kay grabe sad ang pagpangatake o pagpangradtag sa atong mga student leaders o activists inside UP Cebu. And samtang nagpadayon ang rally sa pagtimaan sa Human Rights Day, mas gihingusgan nila ang panawagan sa katawhan sa Sugbo, mao ang hustisya ug transparency. Kini nga adlaw nagpahinumdum sa katawhan sa pagpanalipod sa ilang mga katungod. Kini si Victoria Diana, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.